Ang simbahang Katolika kanunay naghatag og paghandom og pahimug-at sa kang Kristo nga Ginoo na kung diin siya ang tukod niining maong iglesia. So sa karon nga panahon, ang simbahang Katolika anaa sa panahon sa Kwaresma. Ang word magud na Kwaresma o sa Spanish word na ang buti pasabot 40, that refers to a number 40. Yung Kwaresma refers sa 40 days na kung diin ato ang gihandom ang pagpuasa sa atong Ginoong Jesucristo sugod sa 40 ka adlaw. Pero actually kana manggod nga mga event ang mga Hudyo manggod, particular manggod sila kaayo sa ilahang gitawag mga celebrations ug even sa bisan nga sa pag-abot sa Ginoong Jesucristo practice nila kana. Kay ang number 40 ang significance ni ana before niabot ang atong Ginoong Jesucristo atong lunop 40 days and 40 nights. Kadtong pagsaka ni Moses dito sa Kamingawan 40 days and 40 nights to. Sinai rather, dili Kamingawan. Then ilang pagbaktas dito sa Kamingawan sa disyerto, iabot og 40 ka tuig. Then kadtong pagpuasa pud sa Ninevites 40 ka tuig pod. And kadtong pagpuasa ni tawag ining Moses ug ni Elijah 40 days and 40 nights gihapon. So kadtong pagpuasa ni Kristo katong ngayon 40 days and 40 nights. Pagkabanhon ni Ginoong Jesucristo, after sa pagkabanhon ni uban na siyang mga apostol 40 days and 40 nights. So ang point nato mga sir ug mga ma'am, kini nga celebration, kini nga paghandom, kini nga panahon nagapunting kini sa paghandom kang Kristo ilabi na sa iyahang pag-amtos ug sa iyang kamatayon apil ang iyahang pagkabanhaw. Kaluwasan sa tao mao man ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kung walay kamatayon wala may sala nga gitawag og mapasaylo. So kining 40 days fasting and abstinence and at the same time pagpumalandong ato ning gibuhat in honor preparation sa atong pagsaulog sa paghamdom sa atong gitawag og kaluwasan. Siyempre kay kanang time of meditation man eh. So sa traditional teaching na gisugot sa simbahang Katolika na sa usa ka adlaw within these 40 days, sa kaadlaw maghimo lang ta og one full meal. Then ang uban ana is partial. Pero kung kaya nato nga magfasta, magpuasa, pwede. Mag-abstain punta sa mga butang nga kanang luxurious, kanang tawag ini mga butang nga kalibutanon kaayo. So mo ni ang ways nga mag-celebrate ta niining maong gitawag panahon na. Kung magpulos-pulos ang kini, kung naa kita again sa estado sa grasya. Wala ta sa estado sa grasya mga sir mga ma'am, mahimo ning gitawag og walay pulos. Manang kinahanglan kita mo duol sa kumpisalan aron na mahimo nga mas mabulokon kini ang ato ang pagsaulog or pag-apil na po ining panahon sa gitawag sa Kwaresma. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.